Sus mga bay, hangtod dili mahuman ang kagubot sa Middle East, siguradong kada semana natong problemahon kung pila ang pagsaka sa presyo sa lana. Ug para makasabot ta ani, mga itog update gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, pila na ang presyo sa petrolyo dinha ug aduna bay forecast kung pila na sab next week. Mayang gabi niya, sige, nilibot sa punta sa mga gasoline station kanina o sa ating nakita. Nagkataas na sa presyo sa lana. Gani ato nakita ganina nga tag 97 pesos per liter ang pinakamahal nga presyo sa gasolina sa usa ka gasolinahan sa Bayos Mania Boulevard. Kaya tag 87 pesos per liter ang presyo sa gasolina dito gihapon sa Bayos Mania Boulevard. Kaya iba-na po nila nga mo increase na po ni on or before Tuesday sa buntag. Ano na po mga small players ganina gasolinahan tag 84 pesos or 84.55 pesos per liter sa diesel. Kaya doon na po tayo nakita kausap ng gasoline station sa Cebu South Bus Terminal na sarado. Posible nga wala nang pinahatagan ng supply. Kaya niya Tuesday, doon na po ng mga sarado mga gasoline stations sa North Reclamation Area tungkol kay wala na nakapadaluhan o sa ilang mga suppliers. Ato di pa ko tanay sa DOE may tungod ni init pero ningon nga iko paghihapon ang supply sa lana sa Cebu bilhapang sutaon nganong wala natagi yung supply ang maong mga gasoline stations na sarado. Sige. Babay gipanghatag nga ayuda para sa mga drivers din ha kay kibaw ko this week ang truck drivers diri sa Metro Manila unya moadto din sa mga probinsya unsa may update din ha. Sa may bawang chiki wala pa gihapon nga mga ayuda o cash assistance gihatag para sa mga drivers dinit sa Metro Cebu atong last nga panagtagpo sa LTFRB o mga drivers atong Tuesday dito misaad ang LTFRB sa mga drivers nga makadawat sila og ayuda or cash assistance. Dito po ang Cebu Federation of Transport Cooperatives nga ang cash assistance ay panghatag unya sa ilaha kulangon gyud kini tungod kay hangtod karon nga sige pagsaka presyo sa lana. Ilahang gihangyo po dunta nga isa ka pikihan og 2 pesos marubaon na lagi dili pa po masulti sa LTFRB kung subtan pa pinagsikit. Ingon manggod sa DSWD nga karong week hatagan ang mga tricycle drivers diri sa Metro Manila murag 2 to 3 days na siya nya after ana moabot na sa mga probinsya pero so sige lang unsa na nanigurado lang ko pero Dale init kayo karon kung unsay mga aksyon sa Kapitolyo bahin adtong profiteering ba basig na kay update bahin ana nga gibuhat sa provincial government chief ang pag-convene sa Provincial Price Monitoring Council kauban mga mayor sa 50 ka mga LGU sa Cebu. Nagkasinabot sila nga magpatuman og sa kalista na ay suggested retail price nga mugnaon sa Kapitolyo nya ipakatap ni sa tanang mga lungsod ug kaklen sa Subo. Ang ikaduha nasabutan ko nga mag-import og bugas kung minus na ang supply sa bugas. Usahon pag-import sa 50 ka LGUs ang ilahang bugas aron pas-pas na ma-process o balikayan ang pagkunod sa supply nga mao'y mahimong hinungdan kapag sa presyo sa bugas. Okay, laing bahin na sa Delha. Kumusta na ang Cebu Bus Rapid Transit o katong CBRT ba nga nag-partial operations naman kuno? Ni-improve baka ang traffic? Hindi tayo takaingon nga nimino sa traffic kaya ano naman po ningon nga natanggong sila sa traffic kagahapon labi na sa Osmania Boulevard ang mga nagsakay sa mga jeep o private nga mga sakyanan pwede pagkatanggong nila tungod kay gamit sa BRT ang tumakali kagianan sa mga bus ang kaning dedicated bus lane sa BRT anamang sa Osmania Boulevard sa N. Bacalso Avenue dapit sa Cebu South Bus Terminal. Ya atong isubayan gyud og sakay kining BRT kaganiha sige og hamugaway gyud ang biyahe nato gikan sa Kapitolyo padung sa Cebu South Bus Terminal. Puno kayo ang bus pero mas daghan na ang kalikuran niini kumpara sa karaan nga bus gamit sa una. Ang biyahe nato gikan sa Capitol padung sa Cebu South Bus Terminal ibot lang og 8 minutes to para sa una nga mabot og mga 20 minutos. Wala pa noon klaro nga station sa ubang parte sa ruta kay wala pa man himpit nga mahuman gyud. Ang nakalahi lang niini nga bus kay ang bus stop anaa sa tunga sa dalan so ginignaog mo sa pagkikura kag pagpintero sa mga bulabay nga sakyanan para moadto sa sidewalk ato noon sakton nga buhatan pa siguro nila og sakto nga gianan ikan sa ilahang bus stop padung sa tunga sa dalan balik sa imo ma-improve ra siguro na kay birthing pains pa man wrong stage na ron. O Dale, daghang kayong salamat nimo bay ha. Mao na si Dale Israel gikan sa One News Cebu.